Hala. Ito ubay-ubay pagbunga oh. Saka na, saka. Dang mo dari. Kaagi silawom. Ning kamot. Kamot urum ka kahag mangga. Agay. Isurab ra ni ay. Alisod ning bentanga. Grabe. Okay. Kasaka na ta. Sabay-bay pagbunga. Ada pang mabunga dito. Pwede babaw. Saan babaw? Oh. Ano mga hinog-hinog na. Dari mga guwang na dari. Saan ito maguna? Dari napita kaya na yung mga hinog. Sangit na nato dari. Ako. Subay ta sanga. Subay. May mga ang expert nga mga mangga. Lang tungunahan wala po ng mangga ha. Dagko na diya. Napay tagsa na bilin. Murot ng panguha awan. Kinagtag sangit na ka eh. Pwede sangitanan. Tatag sangitanan ay. Ang ligon. Nadugol na kayo. Puno-puno na itong kuhan ron ay. Itong singana ni sako.
Sana gabok na. Padaog ba pa kani? O batay PC. Gamit ta ron. Batay PC nga ikot. Lah gabok na. Problema ani ron di ay. Hoy hikot. Ato na lang sa siya panguhaon mga idol kay guwang na. Sige ra pangatagak sayang og atorang pasagdaan. May ubay ra ba? Nanawon lang nimo mura og kanang gamay pa, gamay ra. Pero dire sa babaw, higsak ka nimo. Daghan ba day kayo? Mayroon ng muhag mangga dito mga idol. Muhag mangga dito.